The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, out of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Behold, what manner of love the Father has bestowed on us, that we should be called children of God. Therefore the world does not know us, because it did not know him. Beloved, now we are children of God, and it has not yet been revealed what we shall be. But we know that when he is revealed, we shall be like him, for we shall see him as he is. And everyone also has this hope in him, purifies himself just as he is pure. 1 John 3, 1-3. Let not your heart be troubled. You believe in God. Believe also in me. In my Father's house are many mansions. If it were not so, I would have told you. I go to prepare a place for you. And if I go and prepare a place for you, I will come again and receive you to myself, that where I am, there you may be also. John 14, 1-3. So the ransomed of the Lord shall return, and come to Zion with singing, with everlasting joy on their heads. They shall obtain joy and gladness. Sorrow and sighing shall flee away. Isaiah 51:11. For behold, I create new heavens and a new earth, and the former shall not be remembered or come to mind. But be glad and rejoice forever in what I create. For behold, I create Jerusalem as a rejoicing, and her people a joy. I will rejoice in Jerusalem, excuse me, and joy in my people. The voice of weeping shall no longer be heard in her, nor the voice of crying. Isaiah 65:17-19. There will be signs in the sun, in the moon, and in the stars, and on the earth distress of nations, with perplexity, the sea and the waves roaring, men's hearts failing them from fear, and the expectation of those things which are coming on the earth, for the powers of the heavens will be shaken. Then they will see the Son of Man coming in a cloud with power and great glory. Now when these things begin to happen, look up and lift up your heads, because your redemption draws near. Luke 21:25-28. Sa dili pa kita magapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios nining adlaw, gikinahanglan ang atong pagpangandam sa atong kaugalingon. Let us prepare ourselves, cleanse ourselves from any unrighteousness, kay kining tanan mahimo lamang kining barrier o babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa atong buhaton kana pinagis paggamit sa prinsipyo sa 1 Juan 1:9 nga gitawag nato og recovery technique, the rebound technique. Kaya ang pulong sa Diyos na yun sa in English, if you confess your sins, God is faithful and just to forgive you of your sins and to cleanse you of all unrighteousness. Kanimo nga dili pa man totoo, an unbeliever, use your free will by making the most important decision throughout your entire life. Ang desisyon sa pagtuo
pagdawat kang Ginoong Jesucristo nga imong manluluwas o Ginoo. Busa sa hilom, magandam tas no kaugalingon. Let us pray. Magampo ta. Once again, Father, we thank you for your faithfulness. We thank you for the grace that is beyond anything we could ever ask or think. You have provided all things well for us. You have left nothing unprovided. And furthermore, you have anticipated everything that was necessary billions of years ago. And so, langit no na mga amahan, as we continue to fellowship with you in your word, as your mercies are renewed day by day, as you have provided this portion of manna, the written word. Salamat din ang among Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. May God, the Holy Spirit, enlighten us, for we ask it in Christ's name. Amen. Maayong adlaw sa tanan. Good day everybody. Atong mga suki, atong mga higala, atong mga igsoon diyan ni Kristo. Aniya sa kita niining atong padayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Ug niya pa kita nagadupot niya atong tun-anan nga the doctrine of soteriology or the doctrine of salvation. Unas tanan. Ang usa ka o dinhay usa ka Bible scholar nga nagaingon, the Bible is our own one sure guide in an unsure world. Pagkatinuon gyud niini. Og ang imong pagburong sa Biblia, kaway alamag sa Biblia, that means you are ignorant of Christ. Now, ang usa ka magtotoo nga bag-o pa siyang naluwas, gikinahanglan niya ang pagpadayon sa iyang Christian walk tungod kay he is now a believer in time, sud sa panahon sa simbahan, age of the church. Now, nasayod naman ta nga ang panahon sa simbahan, the age of the church, was established by God Himself, human sa Pentecostes. Ang matag tao nga mahimugso, okay, every person born into the family of God, pinagi siyang pagtuo kang Ginoong Jesucristo, ingon nga iyong manluluwas, automatically siya nahimo nga simbahan. Now, ang pulong nga simbahan sa Griego is ekklesia. O kining ekklesia, nagkahulugan kini og the called out ones or set apart. Okay? The called out ones, kaning mga tinawag o gipanglain. So, they are the called out ones or set apart group of people nga gilukat sa bililhong dugo ni Ginoong Jesucristo, the redeemed by the precious blood of Christ. Ang church is otherwise called the body of Christ, lawas ni Kristo, also called Christians or believers. Now, kining maong panahon, the age of the church, is at the same time gitawag kini og age of apostasy. Og iba naman ka kung sabot pasabot. Now, it is otherwise called age of apostasy tungod kay kini ang panahon nga diin ang mga katawan, kasagaran sa mga katawan negatibo ngadto sa Dios ug sa iyang pulong. Now, bagang duot sa mga katawhan ni ining atong panahon karon, the current age, nagakalayo gikan sa kamatuoran. That's where we get the Greek word nga apostasia. Kining pulong nga apostasia, Greek word niya,
kombinasyon kinis duha ka mga pulong nga apo og stasya. Ang apo, pamina pagayo. Ang apo nagkahulugan kini og apart from. Okay? Apart from, nahigawas, gikan sa. Og ang stasya nagkahulugan og to stand, pagbarog. Busa, ang kasagarang mga tao niining atong panahon karon are said to be standing apart from the truth. Sabtag yun na. Now, hinoon, kini atong panahon, age of the church, gitawag usab kini og age of equal privileges and equal opportunities. Ang mga pribilehiyo o mga oportunidad nga that are available niining atong panahon karon are overwhelming. Dapihan sa pagkadagan due to the fact that ang Diyos mismo nagahatag sa kanang nabihang dagko nga mga kaayuhan o mga assets inunta. God Himself is offering the tremendous assets nga ang matag magtotoo maka panag-iya nini pinaagi sa kanang Diyos nun nga paagi nga gitawag o gap, grace, apparatus for perception. Now, hence, ang matag born again nga tao niini nga atong panahon is rightfully addressed nga magtotoo niining panahon, believer in time. Now, as a believer in time, siya may puruhan nga mahimong mananaog sa kinabuhi as he avails of God's fantastic divine system of the following assets. Okay? Kung ikaw ay notebook, diha o papel o lapis, mahimong inyo kining isuwat. So, mao kini ang assets. Ang una gyud niini, the completed canon of scriptures, nga maong Biblia. Ikaduha, ang pagkalabawang makagagahom sa Diyos, Espiritu Santo. O kini, ipangsangkap sa Diyos, ha? Ang ikatulo, ang plano sa Diyos alang sa simbahan, the church. Ikaupat, ang tukma nga pastor magtutudlo. Ikalima, ang tinago nga panimuyo sa pagka-saserdote sa mga magtotoo. The privacy of the priesthood. Ikaunom, ang gitawag natog logistical grace support. O ang ikapito, ang espirituhanong kagawasan so diha sa operational divine dynasphere. So mao na ang pito ka mga assets nga gisangkap sa Dios kanatong mga magtotoo. Ug dugang pagyud niini, ang Dios naga sangkap kanatong mga magtotoo sa iyang napulo ka mga paagi sa pagsulban sa mga suliran. 10 problem-solving devices nga mao kini mosunod. Well, of course, this is some kind of a review upon gikinahanglan kaya po na ito ning atong hinumduman kay unsa maning 10 problem-solving devices. Ang nag-una gyud ini ang rebound. 1 John 1:9 nga kanunay natong ginabatbat sa di pa kita magsugod sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Rebound technique o recovery technique sa 1 John 1:9 mao kani nag-una nga problem-solving device. Ikaduha, ang pagpuno sa Espiritu Santo. Ikatulo, ang pagtuo nga nagdaog kapahulayan. Okay? Ikatulo na, faith rest drill. Ug ang ikaupat, ang pagka-oriented na nimo sa grasya. That's grace orientation. Ikalima, ang imo ng pagka-oriented sa doktrina, pulong sa Dios.
Ikaunom, ang imong personal nga gugma alang sa Dios nga Amahan. Ikapito, ang imo ng share sa kalipay sa Dios. Sharing the happiness of God. Mao kanay plus H. Okay? This is God's happiness, perfect happiness kini. You are now sharing. Okay, nakig-ambit ka na. Ikaw, gitawag ni og impersonal nga gugma alang sa isig katao. For all mankind, impersonal. Kaya ang gugma nato sa isig katao gitawag ng impersonal love. Panagal itong gugma ngadto sa Dios mao na personal nga gugma. Mao na ikaunom nga problem-solving device. O ikasiyam na mao ang personal sense of destiny. Nga itong personal nga pagkasayod, pagkatino na yun nato sa atong dadangatan, personal sense of destiny. O ngayon ka na po, mao ang occupation with Christ, ang atong pagkaokupado na sa kinaiya o sa persona ni Ginoong Jesucristo. Mao ni na po kini ka mga problem-solving devices. Okay? So I hope imo nang isuwat dihaw. Di na gyud nimo makalimtan. Now, gawas pa niini ang Dios may tinguha. Okay, iyang kabubuton nga ang tanan nga mga magtutuo magatukod sa ilang dakbalay, edification complex of the soul, nga mao kana ang in English, edification complex of the soul. O sa Binisaya itong giubad ka na og dakbalay sa kalag. So, ang nag-una yun ining ang kay na may 5 ka mga ang kini. Ang unang ang gitawag na to grace orientation, nga ikaw ma-oriented na kanang naumol na naanad na sa grasya. Kay mo na grace orientation. Ikaduhang ang gitawag ka na og mastery of the details of life. Ano mo pasabot niya ini nga ikaw dili ka na ulipon sa mga detalyes kinabuhi. Dili ikaw nang agalon. Ang pasabot pag yun na nga ikaw na magakontrol nga dumala. Dili kay ikaw may dumalahon. So, samtag yun na. You are now in second stage, gitawag og mastery of the details of life. Ang ikatulong ang gitawag na ni og relaxed mental attitude na nay pagkahayahay sa imong panghuna-huna, na nay kanang lunsay, hayahay, og wa na kay kadiyot lang ha. Excuse me lang. Kadiyok lang kay doon na tayo mahinungdanon kayo. Yes? Hello? Dear customer, this is a reminder from Microsoft support team of your computer service subscription will be auto-renewed. There will be an auto-deduction 200. Karon padayon ta sa atong gibiyaan og diha may mga kabilinggan. Okay, padayon ta. So, naghisgob ta sa dakbalay sa atong kalag. Ani nakita si katulong ang relaxed mental attitude na nakay pagkahayahay di sa imong pangunahuna. Wa na magsamok, na pagkahapsay. Okay? Relaxed mental attitude. Nganong imo naman na sinati tungod kay wa na kay sala nga kanang taguan diya sa imong kalag. Wala. You are free from any mental, lingual, or overt sins. So mo na ikatulong ang ikaupat
ang tulo ka matang sa gugma. Ang una, love for God. Ikaduha, love for right man and right woman. Mano ikaduha. Ug ang ikatulo, love for all mankind. So, tulo ka kategorya sa gugma. Naa ka na si kaupat nga ang. Ug ang ikalima, mao na ni ang imong pag-ambit karon sa kalipay sa Dios. You are sharing the happiness of God. Plus H, mao ni ikalima nga ang. So, mao ni ang kabubuton sa Dios nga unta na pulong nga unta kung kailangan tayo kabubuton nga unta ang tanang mga magtutuo magatukod sila ni ining gitawag nato dakbalay sa kalag, edification complex of the soul. Now, atong timan-an ug di nato ang kalimtan nga ang matag magtutuo gimanduan sa Dios to make God's word his number one priority in life. Nga mao nagipasiuna niya sa iyang kinabuhi. Unta mo na giingon gyapon unta kay naman tay kabubuton. So it's God's mandate nga kita mohimo sa pulong sa Dios nga may atong pasiunas kinabuhi. Og kung imong himuong pasiuna ang pulong sa Dios imong kinabuhi, God will do the rest. Di man ka na. God will do the rest. So, agawas pa diini kitang mga magtutuo gimanduan sa pulong sa Dios to be aware of the following: that the believer be in the right place at the right time with the right attitude. Okay? Muna nga itong ibutangan kini Operation PTA. Right place, right time, right attitude. Okay? Ikaduha, nga unta ang magtutuo should be boiling hot towards Bible doctrine. Boiling hot. Naga-bukal-bukal, naga-sukaw-sukaw, dili kay bugnaw o lukewarm, dili. Mao kani kabubuton sa Dios nga unta. Ang imong pagtagad ngadto sa pulong sa Dios, ngadto sa Dios og siyang pulong, should be boiling hot, as Revelation 3:15-16 says. Mao na gisulti diha. Ang ikatulo nga kita nga mga magtutuo. Now, I'm addressing this to us, believers. Nga awareness of Operation APE. Ano sa maning Operation APE? APE. A, appropriation. P, perception. And E, expansion of Bible doctrine. So, appropriation, antong tuon niini. Perception, ang atong pagkatuon niini. Okay? O ang ikatulo, ang ato ng kanang expand niini. Pagpalapad niining pulong sa Dios nga ni sa atong kalag. Ang ikaupat, that we should have His eyes ang kita, no? This is addressed to us. Nga kita unta atong tutukan ang kanang kat-on. Dili kay tutukan, kundi atong kat-unan ang maximum amount of reward. Ato kining dili kay kat-unan, kundi atong maangkon. That atong tutukan kanang atong pag-angkon niya sa maximum amount of reward. Unsaon man? By laying up treasures in heaven. Matthew 6:19-21. Number 5, awareness of the description of the Christian way of life. Ang kanang hatag nato patinaw bahin sa paagi sa Kristohanong pagkinabuhi. Nga kining maong paagi sa pagkinabuhi
dili kini kasagaran. It is a supernatural life. And as such, it requires a supernatural way sa pagtuman ini. Naon sa may mga requirements for this kind of life. Of course, ato na po din gitunan nga, it should become a routine na nato. Sama nini nga itong ibuhat adlaw. Routine, gawas panini nga kita magbaton na og hapsay na nga pagkinabuhi. Organized life. Unya ikatulo nga ang atong matuod nga timbangan sa atong mga pasiuna, mga values, Christian values. Ikatulo, ang atong paghimog tukma, husto, maayong mga desisyon gikan sa kanang dapit nga naay kalig-on from a position of strength. Hay man yung position of strength. Ang operational divine dynasty nga atong puluyanan. So, kung na kita sa sud sa operational divine dynasty, maora ka na'y panahon nga kita makahimo og husto tukma maayong mga desisyon. Outside of it, ang mga desisyon na itong himuon, mga sayop, mga dautan. Okay? O ang ika-unom nga requirement, mao ang atong pagkamalawtayon. Ikapito, ang atong pagkamasigihon, makugihon, makanunayon. Okay? Okay, ang ikaunom nga punto nga atong dadon diha nimo, we should always be aware nga kitang matag-usa ka natong mga magtotoo will give an account to God. Kita manubag ngadto sa Dios. Tagsa-tagsa ka nato diha ka na mabasa sa Roma 14:12. Ikapitong punto nga kita magmatngon nga ang Dios mao ang unsa tigmugna og mga mananaog. He is the author of winners. 1 Corinthians 15:57. O ang ikawalo nga punto nga unta kita magmatngon kanunay nga ang Dios lamang mao ang atong panalipod sa kinabuhi and there is no one else. Salmo 27:1-8. Ikasiyam nga punto nga kita magmatngon nga sa diha nga kita mahimo na nga problem solver, problem problem solver, o kita nahiluna na gyud diha sa Dios, God oriented, o kita okupado na gyud kang Ginoong Jesucristo. We become sensible, reasonable, normal persons, rational and virtuous, nan kita matawag na unya og winner believers. Okay? Mao ni kabubuton sa Dios nga mahimo kita mga winner believers. Ang ikanapo nga punto, we should be aware nga ang Dios ana ay pito ka mga kabubuton nga iyang gipadayag. O as a review, ang una gini, it is God's declared will that all will be saved. Ang tanan unta maluwas. Segundo Pedro 3:9. Kay God is not willing that anyone should perish, but that all should come to repentance. Gani, this is 1 Timothy 2:4. God wants all men to be saved and to come to a knowledge of the truth. So, mao ka na ang una. Ang ikaduha nga declared will sa Dios nga ang tanan untang mga magtotoo mabinalaan, sanctified. Doon na may tulo ka matang sa sanctification. Ang una niini is positional, ikaduha unsa experiential, ug ang ikatulo ultimate sanctification. Now, okay. Niya pa yung mga punto din niya akong dadon diyan nimo.
nga diya sa Hebrews 6:1 sulti kining pulong sa Dios saying, therefore, let us leave the elementary teaching about Christ and go on to maturity. Not laying again the foundation of repentance from acts that lead to death and of faith in God. Na diyan sa 1 Peter 2:2-3, nag-ingon ka na, like newborn babies, crave pure spiritual milk, so that by it you may grow up in your salvation. 1 Corinthians 1:2 o 30, naghisgo ka na og sanctified in Christ. Now, ang ikatulo nga punto kung dadon diyan nimo nga ang Dios ana ay kabubuton nga iyang gipadayag nga ang tanang mga magtotoo kontrolahon unta dumalahon unta sa balaang Espiritu Santo. Galatians 5:16, so I say, live by the Spirit, and you will not gratify the desires of the sinful nature. Now, by the way, ako isingit ni gamay nini, nga samtang ikaw naminaw niini, ug buot ka nga mo, kanang sunod gyud niini, kay basig, paspasan ka na sa akong pagsulti niini, ug buot kang mo kopya, then, mahimo manimong ipos o niya imong isuwat, imong kopyaon ang mga punto nga itong hisgutan din ni kay niya pamanta sa God's declared will. All believers be controlled by God the Holy Spirit. There's a 1 John 1:7, it says, but if we walk in the light as He is in the light, we have fellowship with one another, and the blood of Jesus His Son purifies us from all sin. Now, of course, Ephesians 5:18 also says, be filled with the Spirit. Okay? Okay, adto ta si kaupat nga declared will of God. All believers give thanks in everything. Pasalamat kita sa tanan nga mga butang nga mudangat sa itong kinabuhi. Kay unsay mudangat sa itong kinabuhi, it always has a reason. Basta? So, kabubuton sa Diyos nga ang tanan untang mga magtotoo mapasalamaton in everything. Diya sa 1 Chronicles 16:8, nag-ingon ka na, give thanks to the Lord, call on His name, make known among the nations what He has done. Salmo 92:1, it is a good thing to give thanks unto the Lord, and to sing praises unto thy name, O Most High. Salmo 7:17, nag-ingon, I will give thanks to the Lord because of His righteousness, and I will sing praise to the name of the Lord Most High. 1 Thessalonians 5:18, give thanks in all circumstances, for this is God's will for you in Christ Jesus. Okay? Okay, adto ta si kalima nga declared will of God. Nga ang tanan untang mga magtotoo mosalig sa Dios. Now, Isaiah 12:2, under this point, nagaingon ka na sinina, surely God is my salvation. I will trust and not be afraid. Panang Jeremiah 17:7, nagaingon usab, but blessed is the man who trusts in the Lord, whose confidence is in Him. Okay? Now, Proverbs 29:25, nagaingon usab, fear of man will prove to be a snare, but whoever trusts in the Lord is kept safe. Psalm 91:2, I will say of the Lord, He is my refuge and my fortress, my God, in Him will I trust. Now, Nahum 1:7, the Lord is good, a refuge in times of trouble.
He cares for those who trust in Him. You see, mao kini mga points nga akong gidadihan nimo. Adto ta sa sunod nga declared will, ikaunom, God's declared will that all believers suffer. Nagkaron ang pag-antos na ang gisgutan dinhi. Hebrews 12:6 nagaingon, for whom the Lord loveth, He chasteneth, and scourgeth every son whom He receiveth. Timan na to, okay? Review gihapon kini. Nga dunay duha ka kategorya sa pag-antos. Ang pag-antos sumala sa kabubuton sa Dios. Ang atong mabasa des 1 Pedro 4:19. Mao ni una. Ikaduhang kategorya, ang pag-antos as an evil doer. Ingon nga kanang magbubuhat og dautan. 1 Peter 4:15. So duha. Og well, ato ipatinaw nimo nga kini mga pag-antos either panalangin or disiplina. Okay? Hebrews 12:7 nagaingon, because of corrective discipline endure. Antusa. Now, Romans 5:3 nagaingon usab, not only so, but we also rejoice in our sufferings. Because we know that suffering produces perseverance, perseverance character, and character hope. There. Romans 8:18, I consider that our present sufferings are not worth comparing with the glory that will be revealed in us. Klaro kayo. Okay, mao ka na ika-unom nga declared will of God. Karon adto ta sa kapito. The seventh declared will of God, it is His will that all believers be productive, nga magmabungahon. Matthew 6:20, but store up for yourselves treasures in heaven, where moth and rust do not destroy, and where thieves do not break in and steal. Matthew 5:16, let your light so shine before men that they may see your good deeds. Kang good deeds diha mo ni production of divine good, and praise your Father in heaven. Ephesians 2:10, for we are God's workmanship, created in Christ Jesus to do good works, which God prepared in advance for us to do. Ang good works, to do good works, is God's prime purpose for every believer. Of course. Ang pagbuhat umayo, subay sa pulong sa Dios, mao kana ang mo resulta niya na maong divine good, dili human good. So, okay. Mao kadto ang atong pagtuon bahin sa pito ka declared wills of God. Og atong ipadayon kini ugma og atong tun-an ang mga dugang mga punto bahin sa doktrina sa kaluwasan. So, din nilang una kita kutob, magampo ta. The scripture declares God in this manner loved the world that He gave His only born Son, that anyone believing in Him may not perish, but have everlasting life. Ang Diyos nagapadala siyang bugtong anak dinhi sa kalibutan, dili sa pag-condemn the world, but that the world through Him might be saved. Siya nga nagatuo kaniya, dili hinukman. Apan siya nga nagatuo, wala magatuo, is condemned already because he hath not believed in the name of the only begotten Son of God. So, kini ang tugon kanimo nga di magtutuo. Nga imong ibutang nga imong pagtuog, pagsalig, nganha sa tumong sa matuod nga kaluwasan nga mao si Ginoong Hesukristo.
Ang mga buhat, Kapitulo 16, versikulo 31, nagaingon, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Revelation nga nagaingon usab, neither is there salvation on any other under heaven given among men, whereby we must be saved. So, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Magampo ta. Malaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo. Nini nga mo pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong. Ubani kami kanunay o Dios sa among pagtuon, sa imong kamatuoran, naron mao kini ang among magamit sa mga adlaw panginabuhi, ingon nga imong mga anak. Salamat ni among Bible study, pinagi sa YouTube, ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Amen.